The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 28:13. He who covers his sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy. 1 Corinthians 10:13. No temptation has overtaken you except such as is common to man, but God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it. Philippians 1:6, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Hebrews 10:35-36. Therefore do not cast away your confidence, which has great reward, for you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. 2 Peter 1:10. Therefore, brethren, be even more diligent to make your calling and election sure, for if you do these things, you will never stumble. Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw tulumanon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag kung ana pa ba mga sala. Kay kung kini dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, then this will become a barrier to our study of the Word of God. Therefore, gikinahanglan atong paggamit karon sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you are facing is not the confession of your sins. It is using your free will. That free will which God has given you, He wants you to make the most important decision that you can make in your entire life. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Acts 16:31 na kanayon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 3:3-7 nagkanayon usab, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Walaing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra gayud. Diha sa Acts 4:12 nagkanayon kini sa in English, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, magampo ta karon sa hilom. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga imo kami gidala dinhi sa makaunsa pa aron sa ingon niya na makapadayon kami sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Bani kami karon pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
May adlaw sa tanan nato mga subscribers, ato mga igsoon diyan ni Ginoong Jesucristo or fellow believers, atong mga higala nga nagasunod ni atong ministry o labi na sa atong mga igsoon nga wala pa gayoy pag tubo diyan sa grasya kay balo kang Ginoong Jesucristo. Kini ang grasya nga gihatag sa Dios kanato aron sa ingon niya makapahimulos kita niini. Okay. Atong ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon. Okay, aniya kita magahisgot. By the way, niya ang atong uluhan is still the same. God's pardon. Ang kapasayloan sa Dios. Okay. Atong hisgutan karon ang pagtuman ni Ginoong Jesucristo sa iyang misyon. Okay? Now, una sa tanan, wag yo'y alamag si Pilato. Kay balik ta niya itong nahitabo ni Ginoong Jesucristo. Wag yo'y alamag si Pilato bahin sa kaminungdanon nga kahulugan sa iyang pagkapangulo. Kung siya lay pasultihon, siya ragyo'y iya ragyong gituman ang iyang kaakuhan sa pagmando, sa pagpapatay sa katao nga nakaingon sa kagubot o kasamo. Si Ginoong Jesucristo ang hisgutan bahin ini. Hinoon, kining kalihokana, mas labaw pa kini kaysa gianad na nila nga Romanhon nga execution o pagpatay. Paminaw ni mo kini ang garantiya sa atong kaluwasan. This is the guarantee for our salvation. Now diha sa Isaias kapitulo 53 bersikulo 3 ngadto sa 5. Gitagna diha nga nag-ingon o gitamay nato siya si Ginoong Jesucristo kining siya o gisalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan o mga pagantos gani walay mutanaw kaniya, wala nato siya tagda o gipakaway bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos o gipas-an ang atong alantuson. Nagtuo kita kang iyang pagantos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napanggos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas kanato og pinagis iyang labod na ngaayo kita. Now, aniya ang pagulagway ni Mateo sa maong hitabo. Yes, Mateo 27:41-44. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kung tinuod nga siya ang hari sa Israel, kinahanglang malaog siya sa krus, karon dayon, aron mutuo kita kaniya. Misalig siya nga ubanan siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Tanawon kuno nato kung luwason ba siya sa Dios karon. Ug bisan ang usa sa mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab kaniya. Ug ang tinuod, mahimo gud ni Kristo sa pagkanaog niya gikan sa maong krus? Mahimo. Hinoon, ug iya pagkatong gibuhat, gihukma na untag kita sa atong pagkapatay espirituhanon hangtod. Mabigod nimo, ang diha ra gyud una sa atong Ginoo mao ang pagpahiubos ug ang iyang pagsunod sa awtoridad
bisag dili kadto makiangayon. Matud pa sa 2 Korinto 5:21, walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios, aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Gihagit kita mga magtutuo sa pagbaton ni ining mausab nga pangunahuna nga atong makatunan diha sa mga kamatuoran sa balaang kasulatan. Now, atong hisgutan kadtong pagpasaylo ni Ginoong Jesucristo sa usa ka kriminal. Nasayo na kita niini nga dinhay duha ka kriminal ang gisiliutan usab kauban ni Kristo. Ang ilang mga krus didto gipahimutang sa isig ka kilid ni Kristo. Gilatid ang pagsuwat sa Biblia may tungod sa paglansang sa atong Ginoong Jesucristo diha sa upat ka mga ebanghelyo nila ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Now, si Lucas ra ang mi-record sa mabulokon nga paghisgot bahin og pasaylo sa Dios o divine pardon nga gi-isyu ngadto si kaduha niadtong duha ka mga kriminal. Samtang ang usa niadtong duha ka kriminal mibiay kang Kristo sa pag-ingon og kung ikaw manugaling ang Kristo, luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan ang usa mibadlong sa kriminal nga mibiay ni Jesus sa pag-ingon og nagadawat kita sa suhol sa atong nabuhat. Apan way nabuhat nga lautan kining tawhana. Ug niya bilingi siya kang Jesus ug biingon og Ginoo, hinumdumi ko kung muadto ka na sa imong gingharian. Lucas 23:42. Now, kining tawhana miila sa iyang pagdawat sa matuod nga ilhanan sa manluluwas. Ang tubag ni Jesus nakahingang hagyod kaniya. Diya sa Lucas 23:43, mao kini ang tubag sa atong Ginoo sa maong mabinasulon nga kriminal. Sa pagkatinuod, ako kang sultihan og karong adlaw muuban ka kanako sa paraiso. Nya nang maong higayon, mihatag og Dios nung pasaylo ang atong Ginoo. Divine pardon. Uban sa garantiya nga kinabuhing dayon dito sa langit ngadto sa maong kriminal. 1 Juan 5:1 na kanayon, anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Now, habi nimo, unsa gani ang gibuhat ni Kristo kanato, gipahilo na ng daan didto pas kaniadtong walay katapusan o gikasaad na kana sa Dios. Ang iyang kamatayon didto sa krus mao ang plano sa Dios nga pinaagi niadto atong naangkon na atong kaluwasan. Kung wa pang iyang sakripisyo nga kamatayon, dili unta kita mamaluwas. Di man ina. Now, atong isgutan kining bahin huna-huna batok sa pagbati. Okay? Our mentality versus our emotion. Una sa tanan, ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi naglakip og naglambigit og mga una-una og mga binuhatan. Gusto? Sa tanang higayon, kita mo una-una. Unya mo buhat, di ba? Kundi kita mo gamit sa atong una, mutungha ka nato ang mga suliran. Labi nagmubuhat lang ta pinisikan sa mga pagbati. Nautuguti ra kukus pag patinaw ni mo bahin ni ini kun unsa gibot na kung ibasabot. Una sa talan, matag usa ka nato ana ay kalag. Okay?
kini siya nga kalag natural dili makita. Of course, di makita. Mulungtad na kana sa walay katapusan. Now, sunda ko maayo ini. Ang libro sa Deuteronomio 6:5 nagkanayon og higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyo kasing-kasing kalag og kusog. Ang atong kalag nagalakip pipila ka mga kinaiya characteristics. Muhuna-huna kini siya, so pangisip. Magapili kini siya, so kabubuton. Ana siya pagkamatikod, awareness. Ana siya pag-ila, pagkaila, pagkalinggat kaugalingon, awareness of self. Sa lahing pagkasulti, makaila kita sa atong hitsura, pinagi sa hulagway o retrato, self-consciousness. Ana usab kita mga pagbati, emotions. Ang tuyo god sa atong mga pagbati mao ang pagmahal, to appreciate sa kinabuhi. Hinoon, di man ikinibutanga, wa kita idisinyo sa Dios nga dumalahon sa atong mga pagbati, wala. Manindo tinod ang atong pagbati. Apan na naa sa kapeligruhan nini. Sa dihang mo interact kini sa atong kabubuton, o musugod kini siya sa pagpadagan sa kalihukan sa kinabuhi, nan. Kung muhimo tag mga desisyon, kanang mga desisyon na ato na lang ibase sa unsay atong gibati. Dili sa unsay atong giunahuna. Nagasabot ka ba? Ang mga pagbati, God, makasugnod sa atong pangunahuna o makapahimo nimo sa pagdamgo panahon sa adlaw. Daydream. Dihan tingali gayon nga nakahanduraw ka o dito ka sa kadapit. O niya, nabitaw panahon, mura kag tuwa ka sa laing lugar. O niya, ang atong pagbati, magkapabati nato og kami nga kaayo og ganim magkapahila ka nato, di ba? Magkapalipay usab kini kaayo ka nato. Labi na pananglit og gibuhian ka gikas usa ka bilangguan o makagawas ka nas nga gawas nun ka nga tao. Normal man kining akong giasoy nimo nga mga kasinatias kinabuhi. Hinoon, pagbantay gyud niini. Bantay ni. Ang atong kabubuton, inubanan gani sa pagbati, makahimo kinig sinalbahis nga butang. Ilabi na og wa na kini mapugngis tanlag. Kasabot ka ba? Ang imo gong tanlag, kabahin man kini sa imong kalag. Nga diin, anaan hay mutang ang imong mga sumbanan bahin sa unsay maayo ug unsay di. Kining mao nga mga sumbanan o standards, imong nakatunan sukad pa sa imong pagkabata. Ang pipila niini mga ehemplo nagalakip sa mga pananglit sa kinaadban sa panglawas, hygiene, tinago nga panibuyo, privacy, ang pagtahod sa kinabuhi sa tao, o ang pagsunod sa mga balaod. Now, sa gayon nga gamit ka sa imong kabubuton to override sa imong tanlag, pinahagi o pinasikad sa pagbati, ang kalagmitan mao nga makahimo ka na hinuon og pipila ka mga dautan kaayo mga desisyon. Di man yun na. Panalitan, ang drogas o ilimnong makahubog, makapadasig, makaagdas mga pagbati, o makalubog sa tanlag. Makalubog sa tanlag. Sa diyang mahay ka na, muhunong na po ka ng imong pangunauna. Naibaw ka ba na? Di man niya, nga ang tanan nga imong buhaton, ang gibasihan niya ng tanan, mao ang imong mga pagbati. Now, niining tungura, ang mga utlanan nga gipahimutang sa imong tanlag o
Wa na ka na sila matunong sa ilang hustong dapit. Mga tarunganon, magkatarunganon pamangani kahigalas pagbuhat mo og krimen sa tuyo sa pagsustinir ug usa ka batasan nga sa hinay-hinay nagagubas imong kinabuhi. Now, ang pagka-emosyonal dili kini paagi sa pagkinabuhing Kristohanon. Sukwahi sa unsay gisulti sa ubang tao kanimo. Diha sa Kristyanismo, way labot niini ang pagbati. Dili ang pagdiniyos gyud nimo dupot sa serbisyo sa simbahan. Dili ang imo paghilak diha tubang sa altar. Dili ang imo pagsulti ngadto sa imo mga silingan nga gihugma mo sila o ang imo pagbati og pagka-spiritual. Dili gani ka ng imong pag-awit o pag-recite o mga alampuon o ang imong pagbasag mga panultihon o phrases gikan sa manual sa pagsimba o worship manual. Dili. Kini mga butanga atong gisgutan. Wa gyud maingon ta nga lasting impact. Wala. Ang imong pagbuhat niya ng mga kalihukan mo na giingos in English, you're just going through the motions. Pandi gyud na sila makapasibog nimo natanench ngadto sa imong espiritual ng kinabuhi. Ang imo rang kahibawo sa pulong sa Dios ug naa na mapundo dias imong kalag, maura ka na makasustinir kanimo sa gitawag sa in English og ups and downs sa kinabuhi. Now, ang panguna-una, dili ang pagka-emosyonal, mo yawi ngadto sa pagkahamtong nga Kristohanon. It's your mentality. Una sa tanan, ang pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi, pulos may kalabutan sa panguna-una. Bisag unsang tubag sa pagbati, nagagikan lamang kinin siya pinahagi sa atong pagmahal through appreciation sa tanan nga gisangkap sa Dios kanato. Gihatagan ka na kinabuhing way katapusan. Now, I'm referring this to our fellow believers. Na naman kay kinabuhing walay katapusan. Yan tingin gayon nga imong gituuhas Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Gihatagan ka na usab og huna ni Kristo nga gilatid diha sa balaang kasulatan. Ug bisan pagwa patingali nimo siya hikaplagi, gisangkapan ka nag-usa ka pastor nga mao na unyay makatudlo kanimo kung unsa gyud ang ipasabot sa balaang kasulatan. Sa imo ng pagsabot niini mga butanga, musugod ka na sa pagkatuon, pagsabot sa hunahuna ni Ginoong Jesucristo, ug makaangkon ka og kahigayunan nga maimo na niya ang iyang mga huna-huna. Ang Pilipos 2:5 ingon niini, angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Paminaw, kinahanglan ang imong pagbag-o o pagtukod, pag-usab o rebuild sa imong pamaagi sa paghuna-huna. Inay kamutan-aw sa kinabuhi pinagi sa imong tawhanon nga pananaw, human viewpoint, mahimo mo sa pagtan-aw niini pinagi sa mga mata sa Dios, divine viewpoint. Mantod pas Biblia diha sa Roma 12:2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon. Ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon pinagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Samtang magatubo ka, mabuntog mo na niya ang mga karaan mo nga mga sumbanan, old patterns, o mga karaang batasan, o magkakaton ka o bag-ong paagi sa pagkinabuhi. Ang imong gitawag og mindset, musugod na sa pagkausab. Nabuntog mo na ang pagka-arrogante, umusugod ka
sanong ngadto sa mga sitwasyon nga dili makiangayon, unfair situations, uban na sa imo karong pagkamapasayloon, inay mo sinta o mo riaka, ubag kalagot o kaha pagpanimalos. Sa sud kanimo, musugod ka na sa paghunahuna, sama sa kang Ginoong Jesucristo nga hunahuna. Sa dihang dinhi pa siya ning atong planeta sa una niyang pag-ani, first advent. Now ato ra gud ning ipadayon ugma kay murag ing lapas nita sa atong time limit, so ato kining pahimuslan sa pag padayon ugma sa atong paghisgot bahin ining God's pardon. Okay? Magampo ta. Amahan, among langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipahimuslan ning adlaw. Uban di kami sa among pagbuwag-buwag ning adlaw, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma. Dinhi aron kami makapadayon ning among tulumanon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag, aron kini makakabot kayo sa tumong nga maong pagkahamtong espirituhanon. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong maluluwas. Amen.